Kita na ko diri oh. Abot na dito ang mga adat na muloy ato tanan. Mga siguro. Hello mga ga, mayang hapon sa tanan o kumusta man tanan mga ga. Kumusta man tanan sa tanan diha. Karon mga ga, mga 5 days na dito wala ta ka-upload na sa tong YouTube channel. Mao na karon mga ga, wala puti panagat. Hindi ako sambalay karon. Ako pakita ko sa inyo mga ga, kinara tuloy ang mga ga na highway rin agent living good life na ipatanom na sa una. Karon nagdaghan ni mga ga. Sa una wa patoy dahon karon daghan na. Nanahon og dagko na gid. Ano ta mga ga, kita sa mga ga. Naramaga sa una maga na kita na diri wala pa toy dahon kaayo. Kuan pa lang, igo pala nanubol ang uban. Tara maga oh. Igo pala nanubol karon maga daghan na. Ginahiluan na ganina maga pa dito sa unhan. Dako pa dito. Tara maga oh. Napa, ang diri sa sa una maga dal toy dahon damo na to diri pero karon nahawanan na nako. Oh, darang maga nara tay pinakadako na diri ang area na natamnan sa luy Napakoy tatanong maga, wala pa nang ang guwa ang mata, wala pa chemical lagi sagol mao. Kan? Idugay mo tubo o muguwa yung mata basta wala chemical. Nagay mo chemical so diri maga wala pa kapalit mao nga agwanta lang ta kada sa atong kuan. Basta ta makapalit pohon kluyan o mara maga tuloy agi maga. Naguna day ko ganina ani. Gunahan ako sa kina maga. Kay sa lugar-lugar tag adlaw naka 3 days ta karon mao nga karon nga luy mo itong na ay karon nga adlaw luy aton na trabaho narata palibot sa balay mga ang tanong luy para mga kaysa una mga gamay ra to nga space to natamnan karon daghan na dako na to natamnan daghan ng luy di mga kay wala mo siya magkadungan mga kita mga ang uban dagko na uban wala pa mo pala pagpanahon ug tagpukat kadahon kay wala mo siya magkadungan mga para mga diri sa una. Pagkita na ko sa una diri sa mga sa tumlag sa una. Kita na ko diri abot na dito ang mga adat na muloy ato tanan. Ato dito mga aloyan na dito. Dapas unan mo dang utam di pa. Pero mga ako lang isang gikuan mga ganina gihawan-hawanan kay nakalugar-lugar ta ganina. Wala tay trabaho sa panagat pa. Mga ito trabaho sa panagat mao nakalugar-lugar ta. Kay mga uban liwang Iwang tao banloy na mga Kasi una mga gamay gito kaayo atong space itam na sa tuloy ani idalin agent living the good life. Gamay ra to mga siguro mga 10 square meters na tamnan sa una. Nakadakon. Kuan na. Karon mga mga kita mga uban diri kay wala lagi tay chemical mga muna ang diri wala pay dahon kayo mo pay pagpanubol ug tara maga ang nauna nang gula ang mata sa pag anato proseso usa nato itanom mo na nakalambol-lambo na gimatok din na ako maga usa na ko gitanom diha gimatok na ko din niya usa na ko gitanom gihaguan ako gid ni pasalamat lang kayo dinhi kay Gentle maga living the good life sa iyang luy nagya patanom sa ato mo ni karon nagdaghan na tuloy ug dili ni mao maga na para siluyo sa akong balay. So una ipakita na ko sa una sa inyo. Palibot sa akong balay ra tang tanom magluya. Ano ka? Ako pakita po karon sa inyo balik. Kay ato tamnan og luya ang lugar na pwede ko to katamnan. Kay maga Pero ang balay sa una gyud na ako una nga balay naguba na siya. Kano ka ida? Na maga ano kaya ito pa maga andi niwang wala siya ikuan kay palikaaw mo sa saging ito pa tora maga ug dara day maga mo day pag anak sa tanom sa luya maga usa na ko itanom kita na maga kay para maada pug koy sunod maga mo ni maga mo na day sunod na ko sa ako yung bubog na og tubig pag madray na gay siya maga after 2 days ako na po siya bubog utro hantod na mabutang panahon maga na magbuwa gid ang mata mo na taputan nato. Tara to maga. Diri nara siya maga Diri maga nabali gyud nako bali to kalibon sa pagpakita nako sa video. Libon to kayo. Dili hapit malata na may luy Maga bali makaingon po mo maga wala na pug kumagan maga. Na kasi nangawat ko din ligid. Kini ligid maga sa trabaho construction da sa highway. Gibiyaan na ni mao na ato lang gisapod. Ato lang gidaginot mga ba. Ato lang gidaginot og kuan na maprusan pa maga
Para itong na fishing, tambay, mga 3 months ta. Halos wala tayo income yun. O diri maga, wala pa ni kuhan, diri po, di pa diri so una maga, napirti kong libo na, diri nakawan-hawan ko ganina, diri. Nahawan-hawanan na ako. Muna siya na, ada na nakita ng luya. Nakita ng luya maga. Ada. Halata na luya, anagid na tanong ng luya. Kasi una maga, papagita lang ko diri, wala pa gito yung ubandahon, wala pa gito nanurok kayo. Igo planing ang mata, pero di pa malata gid may luya. Ito maga, Tara maga, ito pa. Sa una. Bali. Karon na ito vlog ni kay wala tayo lang content, maro ganyan itong content karon. Ayan. Siguro mga edad ani mga 5 months na siguro o 4 months gikan sa pagtanom nato. Ang uban bago pa lang. Kaya wala lagi makadungan kay wala tay chemical mao nga. Pila ka week tamaga usa na putam katanom ug utro sa sunod nga tatanom kay dugay nang guang mata. Umuni karon mga kini mga ako ni balin ng uban pag managko na para distansya siya mga tamaga ubay tambuka maluya mga. Tambuka yung luya. Tamaga amo ni itong luya maga itong patanom mo rin kay Gentry good life. Salamat sa Ginoo maga kay nasi mo kay Gentry living the good life na suporta sa kanunay. Salamat sa bugas na hatong sa pamilya o sa ako mga hindi pa maga na maga ang uban na maga wala pa gyud mo pay pagtanom ako lang gipagtsagaan ni mga cover sa TV akong gitutod nga akong tamnan para dili sayang atong adlaw pan sayang ang mga materialis mga gara pwede pa makaglabangan hindi pa maga diri libon siya maga na libon siya diri kay wala siya na apil ako sa pagguna ganina wala na ko mapil sa pagguna ganina ida pero halata na may luya damon ang dahon so una mga bublag na to gamay rin yung dahon ug dili pa siya anjud kayo karon halos buhi tanan itong kita naman luya wala ingon nga namatay ada mga namatay pila ra ka buok mao masayang ato paghago ug salamat kay ni Gentry sa kanunay tabang sa to da maga apil ako hawan ganina pero wala pa ni tanom mga muni palibot ra sa akong balay mga atong itamnan o tara atong lunay fishing tambay yun wala good di tayo panagat karon sayangas panahon ako sayang sa panahon wala tayo kuan mo ta maga harita balik ta sa luyo mga pagkita ako sa luyo damo tag luya mga kay din Gentry ni mga ulipin good life patanong sa ato siguro sa una mga 6 kilos o 7 na diha karon daghan ni mga maabot na sunod na 30 kilos tanan gikan sa harvest na ako hindi mga diri wala pa tanom mga kita ninyo mga wala pa na dapat tanom pero unan to nakita na to sa unan nga nananagit luya kaya mo na siya una na tanom po diha na luya ato diri sa itong balay palibot pagmorto mga ato sa ako mga atong gikuan sod na sa ako atong luya nya bog tubig hantod sa makita gyud ang mata mga usa toy tanom mga pakita na ko diri sa inyo mga to diretso ka rin to balik na to sa itong ginagtuan dito balik ka dito kaya nara dito itong luya o diya mga pakita na ko sa inyo mga kini nga sugnod mga ako nang singibog hapon kay hatan ako sa akong mother para na siya magamit diya mga kaluyan sa Ginoo mga daghaning na itong luya mga ay salamat Lord sa tanan wala siya magkadungan mga kay wala po siya wala siya magkatupong og tubo kay wala siya magkadungan og tanom mao na salamat atas Ginoo kay naatay may lawas kanunay makalihok ta sa tong gusto na uyon sa kubuton sa Ginoo dili pud ta mga magkuan gid kay mao mga na luya na diya mga wala lagi maklaro kayo sa mira kay layo pud dili mga luya na kita na da nga dako na sa unod ko na siya unod pila ka months bata pa mo gini mga di pa ni dili pa ni pwede mga March pa ni 26 ko lang sa ginatag kinabuhi usa pa tayo bison dili pa ni karon dili pa ni pwede karon mga naraton luy patanam nila ni Gentry living the good life mga kita niyo mga mineral mga Wilkins na mineral kabira TV o kuan gulong ng motor truck
multikab. Ako nang gikan maga na pwede pa mapakinabangan kaya to tamnan og luya. O tanon ba diha karon? Na pwede kaya to maapusgan maga. Di nato siyangan maga ang materialis na pwede na to gamitan. Taarsa ra man maga kay sa cover sa TV ra man nya manira lang uban. Pwede na to maarsa. Puhon maga sa Ginoo mulambo na gid siya. Ato ni balihin okay tatag space nga pwede na to ka kanan. Mga salamat sa tanan-tanan sa mga viewers, subscribers, salamat sa tanan o kami ni Igay Gentleman ka ulipin regular salamat sa tanan. Bugas niya sa unsa pa di hatin sa mga. Og mga salamat sa tanan og dira to kutub video salamat sa tanan mga. Thank you mga. Salamat sa tanan.